Hello guys, good morning. Si Queenie. Magsimba na rin mi guys. Wala ibang si Mr. si ate. Si Maria. Dali mo kay kuan na. Alas 6 na 8. Alas 6 media magsugod. Huwag siya gadagom-dagom. Jing nga bulat jing nang matalat buwan sa dagat. May kaligot sa dagat. Tanong sa mga lakaw sa dagat guys, kaligot sa dagat. Ligot sa dagat. Tahu ben? Kuan ba yung ugma San Pedro? Holiday? Ligo taon niya. Uban na sa damong bugoy. Uban na sa damong bugoy guys. Big na po mi guys. Big na po damong bugoy. Oh. Uban gid na permida. Uban gid permida. Dah. Ang ma, school si ate. Lakaw na sad. Manyaman do. Agoy. Agoy. Sa maayong balita, wala ang espiritu. Puna kami sa kinaanmang langit. Andam kami nga imong kaimanan sa pagbugna o gagmay Kristohanong kasulibas. Alang sa imong himaya. Amen. Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your spirit and come like the spring in the desert. Come to the weary. Ako ang imong katarong diha sa bagang tud sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on. Anggit diha sa kahayag sa imong naong. O Ginoo naglakat ka sila sa imong ngalan, nagasadya sila sa tibuok adlaw o pinaagi sa imong katarong gibayaw sila ang atong tubag. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among taming ug iyaha sa balaan sa Israel. Ang among hari, ang atong katapusang tubag. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Sa
kamalukpanon sa imong katawhan. Kanunay unta kaming magiyahan ni Maria ang among mahal nga berhen sa kuta sa Cagayan. Larawan ug inahan sa simbahan aron magpabadayon kaming mutubo sa pagkahiumong usa katimaan o kahimanan sa pagkaan dinhi sa kalibutan ni Kristo among Ginoo. Amen. Jis versikulo 37 ngadto sa 42. Ang nagmahal sa iyang amahan ug inahan, labaw kay kanako dili takos nga nahimong tinun-an nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kay kanako dili usab takos mahimong tinun-an nako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug dili mo sunod kanako dili takos mahimong tinun-an nako. O ang katong maniguro sa iyang kaugalingon, kinabuhi kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton ninuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya, nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta makapadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Og hinumdumi kini katong nagpainom og bisan na lang bugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod tungod kay siya akong sumusunod gantihan gayon. Ang pulong sa Ginoo dayton ikaw o Kristo. Nahatagan og ngalan, amahan, ikaw gugma o kinabuhi pinaagi sa imong anak si Jesucristo nga natawo sa usa ka babayi o pinaagi sa Espiritu Santo nga tuburan sa balaan ka maging hatagon. Itugot nga ang matag pamilya dinhi sa yuta sa tanang kaliwatan mahimong matuod nga simbahan sa kinabuhi ug gugma. Itugot ang imong grasya maoy magtultol sa hunahuna ug lihok sa mga bana ug sa mga asawa alang sa kayuhan sa ilang pamilya ug tanang pamilya sa tibuok kalibutan. Itugot ang nga diha sa pamilya ang mga batan-on makakaplag og lig-ong sandiganan alang sa pagpatunhay sa ilang tawhanong dignidad ug alang sa ilang pagtubo diha sa kamatuoran ug gugma. Itugot nga ang gugma gilig-on sa grasya sa sakramento sa kaminyoon. Mamatud-an nga mas kusgan pa kaysa mga kahuyang ug magapagsulay. Nga karon na sinati sa matag pamilya, pinaagi sa pangaliya sa matag sagrada pamilya sa Nazaret. Itugot nga ang simbahan, mabungahong makatuman sa iyang misyon sa tibuok kalibutan. Diha og pinaagi sa pamilya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Lord, ug salamat kayo sa tanang grasya nga imong gihatag sa mga tao sa ilang pamilya. Lord, salamat kayo, Lord. Uli na mi guys, nitan guys. Uli na ang bugoy. Sige ni. Uli na ang bugoy. Alas 4 na pero sakit pa init. Nagabot sa ang among big sa 2 ka oras. Init pa kayo. Mamukos na sa nilabhan. Hapon na. Pagwin na may mga sulo. Jeng, kuha ng mga gamit ni mo na sa lamisa, Jeng. Kipuntahan ako sa nilabhan, Jeng.
That I guess you did. When you love someone, you get to learn to let them go. When I dream about you. When iabot sa nang tanggal pag-ibig. Pagpagi sa kuan ang sulod na kay butang ning labhan ni. Oh. Dili butang. Dili na isibugo. Okay, dili pa na idiretso dito sa sulod. Dagang kay sulod. Ay, saan nag-isulog ninyo mga kay sulong? Parang sulong doon. Isagit sa palug na lato queen ng hanger queen. Mana guys? Agoy. Saka na Maria kaya po na.